Grasya da sa Ginoo. Grasya. Nalangin ang Ligang ka sa Ginoo dong. dili ka pasagdan sa Ginoo. Ka pasagdan nga. Ang Ginoo magabay ko sa imo. Pralipdang ka. Ta makakabot atong pamalano ug walay Ginoo. Tama gud nay. Simba ko dapat agsalong. Dili ta Nalipi ang Ginoo sa imo. Manalangin ra sa Ginoo. So maayong buntag sa inyo mga ma'am sir no, karon kung nakadumdum pamuanin nila nanay kini ug si nanay mao ni akong nalabyan sa karsada nga nang hagdaw. Shout out dai ko kang Ma'am Juliet Mayer from US. Ma'am, salamat jud kayo sa imong gihatag sa kuha ma'am para pangpalit og bugas nila nanay. Salamat. So medyo dugay-dugay jud ko nga wala kanhi ila nanay kay tungod lagi na disgrasya pug ko nagpaulian lang ko sa akong lawas. Pasyensya na jud pug kayo mga ma'am sir nga karon pa ko nakabisita ila nanay kay ako pod nagtigom-tigom po pug gamayng kwarta para ako lang mahatag nila nanay. Kabalo man mo mga ma'am sir nga ako usara pug ko pobre. Ang akong blessing ako lang pong gibahin-bahin sa tao pod nga tabangonon. Kumusta naman mo nay? Ayaw gihapon. Tigunsa man nimo nay? Tigunsa man nimo si nanay kani? Ako na magulang. Imong magulang. Duha ra kang kami. Ako mag-agaw mi. Wa na yung mga bana. Kumusta man inyong panginabuhi diri anay? Igo ira. Usahay gani Usahay, walay dili na kami kape, walay makakape. asin, Mo. Way asin. walay sudan. So karon nay nunay salamat jud sa Ginoo nay nga karon pasensya na po kayo nay nga karon pa ko kabalik. Wa may kaso ana no. Kay nagkasabot man mi. Kami tuloy na amo bana. Wala na mo yung mga bana Ay nay. amo tra kang kami. Manhagdaw man gani kami. Manhagdaw gani kay para makakaon. Ini siya ako manghud ako ay tagaan ng buwas. Siya sabi tagaan ako kung naay ako. Kay di man makasaka na sa bukid. Kay mga masakit naman ko tuhod na ako magsimba hinay na. Magampo lang ta sa Ginoo permente no. Kahapon lamang dito sir sa Basakan nanhagdaw man mi. Importante Na, mag-agaw. kay inon ni nga manhagdaw pa man mo kwartahan naman mo. Moingon lagi. Ay na. Manhagdaw Bisag mi. asa may mulakaw. Ay wala. Kwartahan ni nga tan-awan niyo. Tan-awan na mga dinding So karon mao din yung balay nila ante mga ma'am sir. Tanaw ka o. Naara day inyong hinagdaw diri anay no. Oo. Uy naara ang ilang hinagdaw in town. Pila ra man nay og lusakon di na makaabot og isa ka kilo. Oo. Una iyang balay. Tinalo ako ja. Una. Balong kayo may mahimo. So karon nay dalawon ako ni barangay. So karon nay kaning wala mo ko kadala og bugas nay kay tungod lagi sa kalayo sa kung lugar nay. Oo. Di sa man di rin man. Karon nay tagaan ta lang mo kwarta nay hanay, kamo na lay mo palit og bugas. Salamat. Onay. Salamat. Imo nay salamat kay kang Ma'am Juliet Mayer. Salamat. Mao ya imungalan. Dili ang nagpadala ana nay kanang 2,000 kani nay. Dungagan na lang nako nay ha, kamo na lay magpalit og bugas. Imo na nay. Salamat kayo sa Ginoo nay ha. Salamat sa Ginoo. Nay imo. Salamat. Ikaw nay para makapalit lang pugag bugas nay ha. Salamat Brad. God bless kay sa imuha nay ha. Salamat buligang ka sa Ginoo. Imo nay tagaan ta lang pug kanay. Salamat sa iyo. Panalanginan ka sa Ginoo sir. Kana Ang Ginoo magabay sa imo sa dili ka pasagdan. ano to? Kay kinasing-kasing ng imong paghatag sa amo. Salamat kayo sir. Ilaglag ko sa kay. Sa akong kalipay. Grasya da sa Ginoo nay. Nalanginan ka sa Buligang Ginoo ka sa sir. Ginoo dong. Dili ka pasagdan sa Ginoo. Ka pasagdan nga. Ang Ginoo magabay ko sa imo. Pralipdang ka. Adlaw gabi. Salamat. Salamat kayo sir. Amping mo kanunay doy nay ha. Amping lang sa iyo. Importante na mag-ampo lang ta panahon sa Magkampo man ko tukalisod. sir kay nagsimba man mi sir. Kana mo mas maayo na magsimba gid Karon tanan. lamang na Domingo kay. Karon sir ay wa makasingba kay. Sakto isang Alanganon na nga mo pag-ambuyan. Ang ako sir kaliperan ni sir. Good Nay, sir. Salamat God bless yun ay.
Nay, salamat. kayo, Salamat. Nay, ha? Salamat. Ako nagsimba pa ko. Nice. O sige, walay problema na, Nay. Nay, pasensya na dyan kay Nay, nga wala na lang ko kadalag ko si Renay, ha? Nay, oo, dyan ko kadalag ko si Renay. Ako ra Kung man dyan isa, mamisita Nay. ka din eh. Nahibalo Oh. naman ka. Oh, kung bisita ka, Way problema na. Ako pudla. Ginuwi magabaitan mo na. Ginuuray magabay sa inyo. ang Ginoo dili man Dili takatulugan. pasadyan. Tama, gud, Nay, tama. Dili man kita Ang pasadyan. Ginoo Nay, naglantaw na sa to permanente, no? Ako laka. Taliwala sa tong kalisod, natay Ginoo nga gisampitan. Dili man ta makakabot atong pamalano ug walay Ginoo. Tama, gud, Nay. Simbako nagdapat agsalong. Dili ta Nalipi ang Ginoo sa imo. Manalangin man ka sa Ginoo. Ang Ginoo amo ray nagabay sa ato. Tama, good, Nay. Believe ko sa inyo ang pagsalig sa Ginoo, Nay. Mo nay Amo ray gwapo Ginoo mag-duty ako Ako dong. sa simbahan. Walay bayad sa atong Nuibi na ko. Cintay na ibi na ka. gitagaan to Ako sa sa bayad sintay ng kinabuhi. Ako si Tinta na. Si Tinta na pug kanay. Eh. Sa 62, si Tinta, Ako, si Cintay na iba, si 50. 50. Cintay na ibi kanay. Wala man makuang kay man kumag-ana. O di ka mag-inom. Dili Ay, man kami. ayaw jud mo ginom, Nay. Kay kung Oh. kung naamit ko palit, magpalit. Ipalit na lang og bugas. O di ba, kok, bugas. Kami tanan Buwas diri jalud ang kinahanglan Oo. namo. Doon kay unsa may amo pangita. Ako dito ko buitis. Bahala na kung kanon. Bahala na kung kanon bahala na sa unsudan basta naay kanon. Tama gid, Nay. Oh, kay magulay-gulay. Manggulay-gulay na mga malapwa kami. Basta, Nay, ang importante na kamo na lang mamalit, Nay, ha? Sige, salamat. Kay ako, Ana. Nay, is ako ra man. Salamat Oh, na. ako ra pud isa, Nay, nagmotor ako. Ano Oo. daw kaluwa. Oh, wala mo ko kauban, Nay. Oh, ako lang jud Asa man di gito. atong imong kauban dito. Nato apod, Nay, na ay trabaho. Kani sir si Elia, kani si Rosing. O unsay kay galan nimo, Nay, ngalan nimo? Ilalapugan hurud. Imo, Nay. Ruseng lapugan. Roseng Lapugan. Ako Jacqueline Horod. Imo, Nay. Nakalimot ko. Mila Kabong-Kabong Francisco. Oh, Ako sa Nay, amping, ha? Kalipayan, Horod Kalipayan. Ang Ginoo, Nay, naggabay sa inyo Si ang Dindo permente, Nay. Ang ginuusap daw ang nagabay sa imo. Ay pura mami gibugal-bugalan kay mga lumad man. Mao, Nay? Kay ila man kami saway-sawayon nila. Kwartahan na kuno mi na anak kuno among mahimo. Yung kung wala man gani asin usahay sa balay. Sige lang Kung na. man gani usahay kape. O kwartahan mo, Nay, kwartahan mo sa pagtuo sa Ginoo. Oo, O, di ba? Amen. Hallelujah. Kung sao man ang kwarta, Nay, og mamatay ta di man naton ang madala. Oh, di man madala. Malitaw. Isang pa ng atong balay kanang perfect na kayo pero pagkaana nimo wala. Oh, wala, tama. Lain na mo puyo. Ang importante na kwartahan lang ta sa pagtuo sa Di Ginoo. ba sir mo? Kwartahan Di ba pagkataw sir? sa Ginoo. Matao tang walay dala, mula ka upod tang walay dala. Oh, tama Na gyud inuha na. na ang gihatag sa Ginoo sa ato. Tama gyud. Mga karaan. Nay, nya. Ako ra Walay lumadiha. mga kaptangan sir nga mahibutang sa Ako ra ato. lumadiha sa simbahan. Tama gyud, Nay, tama tinuod gyud na, Nay. Ug unsay atong napundar sa kalibutan Opo, mawa bayat ta ta. sa pagkatao. Mawala ta. Mm. Di gyapon na nato madala. Nya, Natanan Nay, maora to, ha? Natanan na. Salamat kayo sa inyo, ha, Nay. God bless kayo. Anak ka. Nay, God bless. Salamat. Salamat. Nay, Salamat sa Balik-balik. sir. Salamat. God bless, Nay. Salamat. Sarap God bless kayo, Nay, ha? Amping. Pasalamat ka Oo, na. Nay, magkabalik. Gabinin Sa sa sir, sirot mag-amping ka pa sir. Mahibalo Sir, naman ka. mag-amping ka. Sige, Nay. Salamat kayo, Nay. Sa ko, Nay. Amping mo kanong, Nay, ha? Ingat. Bye-bye sir. Sige, Nay. Oo naman, katunding daw yung mga kabustong. Ingat. Mao na ning mga pobre.